Ikaw kabalo kag may uyab mga lalaki babae ba? Ayaw na! Love, isa rin naman pizza, love. O kabalo kay busy ba kasong work no? Kabalo ka busy ko kasong work ba no? Sabi na, oy, kabalo, bitang mansari na to karon. Ay oo kabalo kalimot. Ay, gusto ko maglaglag. Asa ba ka mula po? Sa Kapatagan. Nya unsa po tong sakyan sa Nilas? Pamalit, pag motor, oy, grabe, 3 years na to. Wala pa Japon kay motor. Kabalo ba ka nga nagtigong ko para sa tong future no? Ah, dili ko, gusto nyo ko mangitag na yung motor, Jod. Isa na nag-text daw. Ay, wala, si mama rin eh. Paulion sa dako niya Asa man ka? Grabe mansari na to. Lakaw mga ditso. Asa na dito mo lang? Huwag magyapon kay motor. Mo ganino, dili lang ito bakay-bakay. Ayan, balik lang lagi ko. Sige na. Unsa? Tara na, babe. Tara na. Tara. Love, isa ni love. Natri na to pagkuyog mo yung ginis ako. Ikaw kabalo kag may uyab mga babae ba? Ayaw, love. Say gusto nimo ha. Grabe laina ni mo Sa 3 years na to, kana yung ginis ako ha. Grabe, salik kay na yung motor. Luda ni mo grabe ka. Lain kay ka jud. Gago mas. Love, ayaw ba? Taro mo. Ayaw ba? Uy!